today's video mga dudong naunsa day ka ug karon adlaw masayutan ni mata kay natay lakaw ngadto sa Manila. Maudyo na style diri dapita ngit-ngit pa mugi ka na. Samot kung na kay oras ang giapa sa imong plano nga pagaadto. Mao nang dalag pa lang sa kabungtagon mugi ka na. Tanawa bitaw si ate bisan nagsakay katugon pa. Resulta na sa traffic kagilikayan nga dili tama corner ni aning dapita. Lisod man magkaipit-ipit ka sa traffic, malit na ka sa imong appointment. Mao nang kinahanglan sayo ka mugikan aron di ka magkalit-lit o di ka magdagan-dagan. Ug di dapita duon ako sa hong pagaadtuan. Sa kung asa, mo'y hinungdan o nganong sayutan ni mata. Ug pagabot akong diring dapita, daghan naman di ay sila. Ug mo niya ito gitawag nga mga siman nga gikan pa sa lain-lain nga probinsya. Nga nagsakripisyo para sa tagsa-tagsa ka pamilya nga gibili nila sa probinsya. Nagiunta ug malamdag mapapaayo ang ilang kinabuhi ngadto sa probinsya. Ilabi na gyud sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ug mo na naman to, baliw na lang kong follow, like, and share!